Unsa bay maangkon sa usa ka tawo o makuha sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi. Wala gayud. Ang kinabuhi nga gipasabot dinhiya ni Jesus Christ mao kining eternal life. Kining kinabuhing walay katapusan o kinabuhing dayon nagisgutan sa John 3:16 usab. Na unsa man daw ang makuha nimo kung maangkon nimo kining tibuok kalibutan. Igsuon tan-awa ang imong kinabuhi karon o pamalandungi. Nakay trabaho, bisay nay trabaho diri ah. Ha? Nakay mga barkada o higala. Nakay kalipay usahay. Kay usahay subo man pod or napod problema. Pero ang pangutana o pangutana ang imong kaugalingon, tinuod ba gyud ko nga okay? Okay ba jud ko? Pangutana imong kaugalingon. Nakay kwarta, barkada, happy usahay. Pero pangutana imong kaugalingon kung okay ba jud ka? Okay ka ako? Unsa man akong kinabuhi? Inani na lang ba ko? Nausahay makasulti ka nga murag walay tumong ang akong kinabuhi. Ano man tungod kay daghan mga tao karon diin malipayon diha sa gawas. Nagpahiyom o nagkatawa diha sa ilang panagway pero sa sulod silang kasing-kasing daw gahilak. Daghan ang successful diri sa kalibutan pero bankrupt ang sulod. Kung mahimo kang adunahan, nga wala kay Ginoo sa imong kinabuhi, ug mamalandong ka, ug unahunaon nimo, asa ka ko mopadulong kung mubiya ko nining kalibutan. Makatabang ba sa ako ang mga kwarta, ang akong bahandi, ang akong katigayunan? Abi nimo og okay ka, malipayon ka kay nakay kwarta, nakay bahandi. Pero actually diya sa sulod nimo bankrupt. When we say bankrupt, kung sa negosyo pa siya, yabo. Na? Yabo. Inana ang mahitabo kung ang imuhang gitinguha mao lamang ang pag-angkon sa tibuok kalibutan ug wala kay panahon para sa Ginoo. Remember, kitang tanan diri lumalabay sa kalibutan. Walay magpermanentig puyo diri sa kalibutan. Mura tag dumudoong, mga langyaw, bisita dining kalibutana. Muabot, mutaha ta, kunya mubiya, mutalikod, ug mupaingon sa ato ang tinuod na padulngan o Pinoy-anan. Ug ang Pinoy-anan, posible, langit or impyerno. Manang siguraduha nga ang imong pagbakasyon dinhi sa kalibutan, dili mahimong makapa-impyerno sa imuha. Kay mulabay ra gyud ta dinhi sa kalibutan. Na ang atong mensahe ning taknaa sa kabuntagon, what will it profit you? Unsa bay anaa kanimo kung maangkon nimo ang tanan. Now, una, ingon pa, your soul is your most valuable possession. Dili ang imuhang kwarta, dili ang imong bahandi, dili ang imuhang katigayunan, ang imuhang most valuable possession is, unsa man? Imong kalag. In Matthew chapter 10, verse 28, unsa may giingon? Ayaw ka mo kahadlok niadtong mupatay sa lawas, apan makapatay sa kalag. Apan dili makapatay sa kalag. Kadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag didto sa impyerno. Pero sad to say, bisan inani ang gitudlo sa pulong sa Ginoo, subo kay pamalandungon na mas gikahadlukan nato ang mupatay sa atong lawas o sa atong unod kaysa mupatay sa atong kalag. Ano man? Daghan walay panahon sa Ginoo. Pero adunay panahon para sa mga butang ining kalibutana, para sa pagpangita sa iyahang kalambuan dinhi sa kalibutan. O kana siya nagtimaan ngaon sa man nga mas nahadlok ka sa mupatay sa imong unod kaysa mupatay sa imong kalag. Mas gikabalak-an nimo nga mapatay ka diri sa kalibutan kaysa mapatay ang imong kalag didto sa kalayo nga walay pagkapalong. Tungod kay daghan sa tuwa dili makapangalagad sa Ginoo kay busy ani. Busy sa negosyo,
Ha? Busy sa trabaho. Pwede man ta magnegosyo. Basta kay balance lang. Pwede man ta manarbaho, wa matagingnan sa Ginoo nga ayaw panarbaho kay ingon pod ang Bible nga lihok tao kay tabangan ko ikaw. Ug ingon pod ang Proverbs, ang tao nga tapulan dili angay pakaunon. Oh. So kinahanglan natong mo trabaho, kinahanglan nato manginabuhi, pero ayaw gayud itugot na diha na lang mutuyok ang imuhang panahon o ang imong kinabuhi kay kana nagpakita nga mas nahadlok kang mapatay ang imong unod kaysa mapatay ang imong kalag. Klaro bayagid kaayo ang gingon sa Bible. Nadaghan ang gusto muagi sa halapad nga dalan kaysa sigpit nga agianan. Didto sila sa halapad nga dalan kay didto man ang sayon. Dili sila muagi sa sigpit nga dalan kay usa ka lisod nga agianan. Apan ang Bible nag-ingon, unahan sa halapad nga dalan, kapildihan, kalaglagan sa imong kalag. Ug daghan kanato gusto moagi og sayon sa kinabuhi. Manang wala tay panahon sa Ginoo kay ang uban sa tuwa nagunahuna nga babag ra man ang pagpangalagad sa Ginoo. Imbis madato ko kay mag-abli kog negosyo Domingo, di na noon ko kaabli. No? Manang uban di na motuog Ginoo. Now, fear Him which is able to destroy both soul and body in hell. Kadluki siya nga kaya nga pildihon ang imong kalag. Ha? Diha ang imong lawas o ang imong kalag diha sa impyerno. Ang tanan nimo nga kwarta. Timan ikini. Ang tanan nimo nga kwarta bahandi katigayunan. Ang imong relasyon, ang imong mga pangandoy sa kinabuhi, mahibilin na tanan. Walay bisan isa anak nga mukuyog sa imo, inag-atubang nimo sa Ginoo. Ha? Kung mamatay si ispanan pinakadato ron. Idea. Kung mamatay ng tagiya sa Facebook, o ibutang nato, kung mamatay si Villar, kaysa may pinakadato sa Pilipinas karon. Bisag usah kasing-kusing anang iyang bilyones sa kwarta. Di na niya madala og mabitpit atubang niya sa hukmanan. Wala gyoy wagid nay ikatabang sa imo ng imong kwarta. Mahimo na siyang walay pulos kung ikaw mutaliwan na nining kalibutan. Ano man, klaro ang gingon sa Bible. Hubo ka nga nataw, hubo usab kang mamatay. Nataw ka sa abog ug mupauli ka sa abog. Bisan pag ilubong ka, kuyog sa imong mga bahandi dinhi sa kalibutan. Inig-atubang nimo sa hukmanan, dili to nimo madala. Walay isa nga mabitbit adto. Imong relasyon, nausahay ang atong relasyon mahimong babag sa pag-alagad sa Ginoo. Ano man? Labi nag mga sayop nga relasyon. Mahimong babag nganong dili ka kaalagad sa Ginoo. Manandili unta ni siya mahimong babag kanato karon mga igsuon na tungod sa imong gugma saya di na lang mga lagad sa Ginoo kay di man siya mga lagad. Nya kay gihigugma man nimo siya muunong ka sa iyaha. Dili ka maka-decide sa imong kaugalingon tungod kay nag-rely ka, nagdepende ka sa imong relasyon. Ha? Relasyon sa imong hinigugma, bana, asawa, relasyon sa imong ginikanan, mga minahal sa kinabuhi, nga usahay, mao kini ang makababag sa atoa nga di ta maka-decide. Nga unta ang pag-decide sa pag-alagad sa Ginoo between kanimo o sa Ginoo gyud. Na timan-an ginato na. Ang imong mga pangandoy, daghan kanato puno og mga pangandoy. Daghag mga pangandoy. Mangandoy nga makabalay, sakto man. Mangandoy na madato. Mangandoy na mapalit ni mga butanga. Ug usahay tungod sa mao nga mga pangandoy di nakaalagad sa Ginoo. Anong di man kaalagad sa Ginoo? Kay imbis na mo alagad, magnegosyo. Imbis na mo alagad, mag-overtime sa trabaho. Imbis na mo alagad, mag-full-time sa pag-alagad sa Ginoo, muadtog lang yaw nga nasod kay para mapalit ang tanang gusto sa kinabuhi o sa pamilya. Naamang gitay mga pangandoy. Pero iksuon, ingon ang Bible, mag-unsa man. Kung maangkon di mo ang tibok kalibutan.
Kasi pasabot ana nga word, nagigamit kanong gingon diha, mag-unsa man. Unsa may imuha, kung maangkon nimo ang tibok kalibutan, buot pasabot ang kalibutan diriya kalipayon diri sa kalibutan, katigayunan nga gitanyag diri sa kalibutan, mga bahandi nga gitanyag diri sa kalibutan sa imuha. Pero makunsa man kung maangkon daw nimo ning tanan, kung mapildi ang imong kalang. Sa ako nang gikaingon, gidi makatabang sa imuha. Dili mahimo, dili nimo ma-bribe ang imuhang kaluwasan. Dili pareha diri sa kalibutan na pwede nimo kuoton dito sa under the table nimo. Na pwede priority ko diha Na bisag kuan, na? Pwede nga unahon ko dira Pwede ba nga bisan og kining patay na malista gyapon makadawat? Pwede tanan. Pwede ni sa wala man gud ako ang mama or papa. Pwede ako na lang. Bawal ka dili gid ikaw. Kay imong mama papagyod. Maingon ka nga. Bahinan lang ta ka. Makalusot pa na siya. Parahon kag pulis, parahon kag taga CTTMO. O nakitaan nga doon na kay violation sa imuhang pag-drive. Usahay malingla pa ta. Huwag maingon ta nga, pwede. Hangyo lang sir, na 200 May mga, di man tanan, pero sigurado na ang malingla ana. Pero ini katubang nimo sa Ginoo, mingon ang Ginoo, wala man mong pangalan diri sa libro sa kinabuhi, wala gyud. Wa gyud may sulat dinhi Dili ka mo pwede, dili nimo pwede nga ofiran ang Ginoo nga mingon ka nga sa kalibutan Ginoo, doon ako'y daghang bahandi dito. Imo na tutanan, pasudla lang ko diha sa imong gingharian. Wala na. Di nimo pwede nga limbungan or bayaran, i-bribe nimo ang kaluwasan. Tanawa si Jesus. Sa diha nga si Jesus nag-fasting siya for 40 days and 40 nights. Gisulay, gitintal siya ni Satanas. Gani kay nasa gigutom ka. Himo ang paan kining bato. Ang sa ingon sa Ginoo nga si Jesus kay dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi sa pulong na magagawa sa baba sa Ginoo. Unya gida siya sa usa ka taas nga dapit o gipakita sa iya ang gingharian, ang kalibutan. Ipakita sa iya ang kalibutan. Ingon niya, kung muyukbo ka sa ako, musimba ka na ako ning ihatag kining gingharian. Pero wa kabalos. Pero abi niya og mailad niya si Jesus Christ. Abi niya malimbungan niya wa siya kabalo nga ang gipakita niya nga gingharian si Jesus mismo ang tag-iya adto. Gipakita ni Satanas ang kalibutan sa iya nga ako ni ihatag tanan sa imuha, simbahon lang ko nimo. Pagbantay gyud igsuon kay base si Satanas moingon sa imuha, akong ihatag ning kalibutan, simbahon lang ko nimo. Mo nang wa na kay panahon sa Ginoo kay gusto na nimo maangkon ang kalibutan. Pero ingon ang Bible, bisag maimo pa tibok kalibutan, pero kung mapildi ang imong kalag, asa may maayo ana. Ang mahabilin ra tanan isang imong kalag. Mahanaw ni tanan, pero ang imong kalag mo na mahibilin. Ug muatubang sa hukmanan. Pamalandong ini. Kung hatagan ka og 1 billion pesos, Jamaica, masugot ka, lawat ka. Pero, doon na kalay 24 oras para mamatay ka. Unya mamatay ka. Isa mo dawat sa inyo, kung tagaan mo 1 billion, na 24 hours na mamatay na ka. Siguro, wag mo dawat sa inyo, siguro dali Kaya saan, basig di pa na ako mahurot na gasto ng 1 billion. Di na ako mapahimuslan. Mamatay na ko. 24 hours, kung nakadawat ka karon og 1 billion, ugma, insaktong orasa, mamatay pud ka. Basig, nagbiyahe pa lang ka pa doon, Amerika, kay panghimuslan nimo ang 1 billion nimo, di nakakaabot. Sa aeroplano pa lang, tigok na. Ano naman? Unya, impyerno ang imong padulungan. Ingon Satanas sa imo hatagan tagag 1 billion. Unya simbahon ko nimo. Pero 24 hours na nimo gastusan, mamatay ka. Wa gid siguro mosugot ana. Ngano man? Ano di ka mosugot? Tungod kay kay kabalo ka nga dili worth it ang temporaryo para sa eternal. Dili siya worth it, dili siya makatumba sa eternal, no? Kay kung makadawat kag 1 billion, nya mamatay ka after 24 hours, unya impyerno imong padulungan, wala na. Doble ang imong kasakit. Imong madawat. Di pa ka makapahimulos sa 1 billion.
Ikaduha, sin is slowly killing you. Unsa daw? Ang sala, hinay-hinay nga magpatay kanimo. Hinay-hinay nga mupatay kanimo. Sabi ninyo, si Satanas, sugdan kaniya sa murag sala, murag dili. Basin mo santom sa inyong una-una, okay ra ni. Small things na ni siya. Dili kayo ni sala. Sabi ninyo, ang sala atubangan sa Ginoo. Pag moingon ganita sala, sala. Walay kondisyones dito og walay kanang unsay tawag ana? Walay kategorya sa sala. Gamay o dako, sala atubangan sa Ginoo. Nangawat kag 1 milyon o nangawat kag 10 pesos, as long as guilty ka og moingon ka nakasala ka, sala gyapon na siya. Ang sala maghinay-hinay ug patay kanimo. Naabi nimo sa sugod, okay lang. Tistingan ako ni. Kay murag okay man siya. Pero wala nakakabalo nga ang imong gitistingan mao nay nigapos kanimo og niabot na ang adlaw nga nahimo kanang ginapos og sa diha nga nag-decide ka, gusto na ko mubiya. Pero wala na ka makabiya. Ngano man? Kay ginapos ka na. Ang kaniadto, tilaw-tilaw lang, sa pagtuo nga dili sala, nahimong ginapos ka, o nahimong nakapaulipon sa imuha. In James chapter 1, verse 15, unsay giingon, unya ang iyang daotang tinguha, manamkon og manganak og sala, og inig kahingkod na sa sala, magdala kinig kamatayon. Klaro kaayo ang gingon sa pulong sa Ginoo. Kung moingon ta nga daotang tinguha, murag gamay pa lang to siya. Imo pa lang ginahandom. And then gihinahinayan ni Mughimo. O niya nag-ingon na nanamkon buot pasabot ng anak. O niya, sa diha nga mihingkod na ang imong sala, midala kini o kamatayon. Kamatayon sa imong kalag. Naabi nimo kaniadto o kira. Ang sala, dili dayon makapatay kanimo. Tinuod na siya. Dili dayon. Kabalo mo ng laygay. Laygay nga sakit. Hilo. Laygay man ay. Inanay ba? Inanay. Inanay na siya nga hilo. Nga diin, kung hiluan ka, dili ka mapatay dayon. Basta pa may tabo sa imo makatrabaho pa ka. Makalihok pa ka. Pero, ngadto-ngadto, mudagan ang bulan, tuig, hinay-hinay, kaluya, imong lawas, hangtod nga mapatay ka. Inanay na siya. Mura ka ipaantos sa maunga hilo. Dugay kang patyon. Dili parihaan ang tayudan na kung inig-inom nimo matigok ka diretso. No? Og maunay kinaham sa tao. Nga dili dayon siya manubag sa maunga sa langing nahimo. Pero ngadto-ngadto sa hinay-hinay maunay mo patay kanimo. Ginagmay nga kompromiso. No, kanabitang okay ra di sa ako mukuan ana. Okay ra talagsa ra bitaw ni. Kana bang nakabiya na ka sa bisyo pero naay lihok gid sa kaaway ug moingon ka nga okay ra man talagsa ra bitaw ni. Ginagmay nga kompromiso ang tawag ana. Dili nimo buhaton ang buluhaton sa Ginoo kay naay ginagmay nga kompromiso. Ginagmay nga pag-disobey sa Ginoo. Talagsa ra man ko mag-disobey sa Ginoo. Usay, kwentahan pa nato ang Ginoo nga, grabe na ako og panahon gihatag sa Ginoo, talagsa ra man ni. Wa ka masayod na kanang ginagmay nimo nga diin moingon ka nga okay ra ni kay ginagmay ra ni, pero hangtod usa ka adlaw moabot, wala na ka makabantay, layo na diay ka sa Ginoo. Ang ginagmay nga giingon nimo, okay ra kay ginagmay ra man ni, talagsa ra man ni. Pero moabot unya ang adlaw, dili na nimo mabantayan. Layo na di ay ka sa Ginoo. Unya, kinaiya baya nato pag layo na ta sa Ginoo, maulaw na pud ta mo balik sa Ginoo. Ingon dayon ta nga, di na ko musimba, maulaw ko. Sa may hinungdan nga nung nagpalayo pud ka sa Ginoo. Nya maulaw ka mo balik. Basta na sa mga mahibulong ko, sakit sa Kristohanon. Na nag-alagad sa Ginoo, unya nakalahimong nabugnaw, nalayo, unya di na mo balik, maulaw na sa Ginoo. Or maulaw na musimba. Ang reason, maulaw na kung musimba. Maulaw man ka musimba.
Tungod na sa ginagmay nga sa tan-aw nimo okay ra. Tanawa ang termite, ang anay. Sa bagay, sabintado man yung balay siguro. Ha? Pero katong mga poste sa balay, mga parlin sa balay na bakal, kahoy ang ginagamit, lantawa. Ang among balay nga, napalitan mo diha Sa diha nga bago pa ko, kabalo ko nga anay. Pero di man ako kayo maklaro kung grabe bang kadaot na himo sa anay, kay punuan naman makitaan. So, karon pagbungkag na, nag-ana nimo sa poste, nag-ana nimo sa mga kanang yahang marko sa bungbong, dunay mga buslot, mga guba na, kung sa hinungdan, gikaon sa anay sa sulod. Naabi nimo, okay pa ang imong poste sa imong balay, okay pa ang marko sa imong balay, kay murag wala man kayo damage, pero kung imong duklon og kining martilyo, uwana og sundang, doon na mga buslot, doon na mga bakante sa ilalom, no? Dili dayon nato makita, pero gikaon na di ay ang sulod sa mga kahoy. Dili dayon nato makita ang resulta, ang bunga sa ato ang sala kinahimo. Pero usa ka adlaw, muratag balay, mahugno ta og kalit. Abi nimo lig-on pa ang imong balay, kay maayo pa ang iyang panagway. Pero wa nimo damha moabot ang adlaw, mahugno ang balay. Ang imong kinabuhi usab ang sala nga imuhang ginabibi o gina-okay lang nga sala, nga okay ra di. Ha? Maunay mo pabagsak kanimo. Duha ang imong bagsakan. Either mubagsak ka dito sa kalibutan or mubagsak ka dito sa impyerno. Mapuka ang imong kinabuhi. You cannot save yourself. Kinsa may kaya makaluwas diri sa iyang kaugalingon? Napaday lain. Paisumpay. Sige. You cannot save yourself. Dili nimo kaya luwason ang imong kaugalingon. Bisag unsaon nimo kaningon. Bisag unsaon nimo ingon na maghimo kog maayo para maluwas ko. Musimba ko para maluwas ko. Igsuon, dili gyud ka maluwas. Kung na may nagtudlo sa inyo nga mingon nga pagsimba para maluwas ka, baka ko na ang tawana. Or baka ko na ang magtutudlo. Kung na may nagsulti sa inyo nga paghimog maayo para maluwas ka, baka na nga pagtudlo. Nga naman. Kaya kung kanang mga pamaagiha makaluwas nimo, mahimong kawang ang pagpadala kay Jesus Christ diri sa kalibutan. Only the Lord Jesus Christ can save you. Dili makaluwas nimo ang imong maayong pinuhatan. Dili makaluwas kanimo ang imuhang pagkareliyoso, ang imong pagpalasimba. Dili na makaluwas nimo. You cannot save yourself. Bisa pag unsay buhaton nimo kay ingon ang pulo sa Ginoo in Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Kay tungod sa grasya sa Dios, naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Jesus Christ o Hesukristo, kini nga gasa gikan sa Dios ug dili pinasikad sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy makapasigarbo. So dili nato kaya nga luwason ang atong kaugalingon pinaagi sa atong mga binuhatan. Kay si Jesus Christ lang ang makaluwas sa ato. Kung nahimo man kang maayong tao, kung nahimo ka mang palasimba, kana tungod kay naluwas ka. Pero kung musimba ka kay para maluwas ka, kay mo nay kitudlo sa imuha, or muhimo kag maayo kay para maluwas ka, bakak na siya. Kay kitang tanan makasasala. Ug walay usa ka nato nga dili makasala. Nya ang pangutana, pila ba ka maayong buhat ang gikinahanglan? Nato usa ka istorya, nadungog nako sa radyo. Ingon tong istorya nga pila ba nga kamaayong buhat ang akong gikinahanglan para makasaka ko sa langit? Ingon niya, napulo. Ingon tong kuan nga, naman ko'y 7. Dili day gyapon ko makasaka sa langit. Ingon niya. Sa kana day sila, unsa day ilahang score nila para makasulod sila sa langit, makasaka dia sa langit. Ingon tong tao nga actually dili sa score sa imong binuhatan makasulod kag langit. Kay ang gikinahanglan nimo maadto sa langit, dili ang unsa kadaghan imong maayong buhat. Bisa pag makaabot sa 1,000 ka buhat, ang imong gikinahanglan si Jesus Christ. Aron ka makasulod sa langit. Timan-an nato na siya. Dili ka makaluwas pinaagi o dili ka maluwas pinaagi sa imong pagkabuutan. Kaya ang tao, mo sabo sa bayag yun.
Buutan ka karon, pagkaugma sungayan na ka. Ha? Mausap-usap. Onya, dili ka maluwas sa simba-simba lang. Ha? May bitaw kang simba dito para mabuutan ka, para maluwas ka. Di ka maluwas, ana. Di ka maluwas nga maghatag ka. May ka nga, hatag mo kung ikapulo, 10%. Ha? Hatag ko kwan, kining electric pan simbahan. Igo na siguro na para maluwas ko. Di ka pong kamaluwas, ana. Ang paghatag. Manang uban, maingon bitaw nga, dalhalang niya akong tithes dito Unsay mong pasimbahon, mong tithes? Unsay gusto niyo matug langit, mong tithes, nabilin ka? Ha? Dili na inana. Nabi nimo kay naghatag ka, maluwas ka. Bisan pag ikaw si Manny Pacquiao ug hatagan tag simbahan nga dako kayo. Pero kung si Manny Pacquiao wala siya Ginoo, dili ilhong iyahang gidonate para sa sudlon sa langit. Si Jesus Christ ang iyang gikinahanglan para maluwas siya. Kaya ang problema, unsa man, dili ang atong behavior. Ang problema, ang ato ang sala. Ang ato ang kinaiya sa pagkamakasasala. Mo na problema sa tuwa. Ha? Nahatay sala. Bisan unsaon nimo dili nimo ma-fix ang imuhang kaugalingon. Only the Lord Jesus Christ can fix you. Second to the last, Jesus paid everything. In John 19:30, nag-ingon, human makatilaw si Jesus sa suka. Ingon siya, natapos na. Unya, niduko siya og namatay. See? It is finished. Gihuman na, gitapos na ni Jesucristo diha sa ibabaw sa cross. Wala siya namatay tungod kay weak siya or huyang siya. Namatay siya kay gihigugma kaniya. Namatay siya kay gihigugma ta niya. Gihigugma ka, gihigugma ko, gihigugma tang tanan sa Ginoo, maong namatay siya. Kay kung wala siya namatay, impyerno ta tanan. Ano man? Ang kamatayon naman ni Jesus Christ, ang pamaagi para makaambit kita sa kaluwasan. Nahigugma siya kanimo, may hinungdan nga namatay siya. Ang imong sala, ang akong sala, ang atong sala, iyahang gibayran. Ang imong silot, iyahang giangkon. Tungod sa dakong gugma kanimo kanako ug kanatong tanan. Mura na siya og nakay utang na dili nimo kaya bayaran. Pero may tao nga miabot og bibayad sa tanan. Wala siya nangayo og bayad balik sa gibayad niya diha kanimo. Inaana si Jesus Christ. And lastly, don't walk away. Ayaw lakaw. Ayaw baliwala buta ko'y pasabot. Ayaw baliwala ang kini nga mensahe. In Hebrews chapter 3, verse 15, nag-ingon, sumala sa giingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Nga naman, kapila na manuktok kaha ang Ginoo sa imong kasing-kasing. O kapila na pud ka mibalibat kaniya. Maybe kadaghanang gitandog sa Ginoo ang imong kasing-kasing, but because of pride, wala nimo ablihi ang Ginoo sa imong kinabuhi kay garbuso ka. O ginumdumi kanang garbuha, mao'y mo pa impyerno sa imo ha. Daghan dili mo ila sa Ginoo. Tungod kay naa sila'y gibarugan ug naa sila'y gituuhan. Nasukwahi sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw magpagahi-gahi, mo resulta sa kapildihan sa imong kalag. That's why ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw gyud, ha? Ingon niya dara, kung makadungog kamo sa tingog karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Ha? Basin naanad baya ka og next time. Sunod na lang kung tigulang nako. Sunod na lang kung wala na ko'y trabaho. Sunod na lang kung naan ako'y panahon. Igsuon, basin ka ng sunod, dili na mo abot. Basin permi ka, nagaingon nga unya na. Sunod na, unya na lang. Pero, saan man nato? Kung wala na next time, wala na sunod. Hinumduman nato. Ingon si Paul mismo, karon ang adlaw sa kaluwasan. Pamalandong Kung nganong si Paul, mingon siya, karon ang adlaw sa kaluwasan. Nganong wa man siya mingon,
nga ugma. Ngano man siya mingon nga sunod semana, sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig. Unya na og wala kay trabaho, unya na og na kay panahon. Anong wala man siya mingon ana? Anong mingon man si Paul karon ang adlaw sa kaluwasan? Tungod kay kabalo si Pablo nga posible wala nay ugma. Alang kanimo. Wala ta kabalo sa tuang ugma. Dili nimo hawak imong kinabuhi. Ang Dios ang naggunit sa imong kinabuhi ug mingon ang Ginoo sa imong kuhaan ka sa imong kinabuhi karon. Usaon man nimo? Mingon pa ka nga ugma na Lord kay wala pa ko kahuman. Manaingon ang pulo sa Ginoo ayaw pagahia imong kasing-kasing. Ha? Ayaw na hulata ugma usunod na kay basin ka na dili na mo abot diha kanimo. Gangyo na ako ang tanan sa pagtindog. Atong awiton ang first stanza o ang chorus sa usa ka alawiton. Unsa tong kanta? Bala ang kalayo. So ato ang hinuklugan o hinumduman. Diya sa atong kaugalingon. Unsa gyud ang plano sa Ginoo diya sa imong kinabuhi. Andoy ayuhon mo kining kasing-kasing ko himo kining bag-oha ako naghulat sa imong saad ang gahom nimo mukunsan sa lugar nga tabuon mo pula ako balaang kalayo sa Dios balaang kalayo sa Dios dad ako kung asa ka mo adon balaang kalayo sa Dios balaang kalayo sa Dios dad ako kung asa ka mo adon. Kung mamatay ka asa ka padulong. Ayaw tubaga base sa imong feelings. Kundili tubaga kini nga pangutana base sa kamatuoran nga gitudlo sa Biblia. Kay sigurado gayon dili tanan muadto sa langit. Magaamputa. Ginoong Dios, salamat sa imong pulong itagdaan sa kabuntagon nga nag-remind kanamo may tungod sa imuhang dako kaayo nga paghigugma nga ni kanamo. Nag-remind kanamo sa pagsiguro na maangkon kanamo Ginoo diri sa kinabuhi nga labaw sa kalibutan ug sa mga butang niining kalibutana. Ako mapag-ampon ining katawhan nimo na ilaha gayud na masiguro o kinasing-kasing na maila ikaw as the Lord and Savior da silang kinabuhi. Lord, tabang yang imong makatawhan. Na mas mailhan pagid nila ikaw da silang kinabuhi. Ako ang ginasalig o ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen.